Dili matupngan ang sakripisyo sa mga magtutudlo. Busa ang makita sila nga naga-relax ug naga-enjoy, tuod man makalingaw gayod. Atong tanaw ng pipila sa mga trending video sa TikTok challenge sa mga teachers sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Representing Quezon National High School, Bukidnon. Baby, paminawa, kining akong kantahan para dili sa imuha. Wa sa paulahi, Jose Abad Santos teacher sa Davao Occidental. El cuerpo lo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena. Palakpakan ta, Davao City National High School. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo hanggang Og pangandam na, aniya ang Santa Maria East District teacher sa Davao Occidental. ¡Uepa! 1, 2, 3, un pasito para atrás. Sila si Sir Ian Abalye, John Mark Lambino, Gerson Ray Rabanyo, Ariel Abalye ug J. Paul Adlaon. Matud nila, wa daw sila magdahom nga mag-viral ang ilang video. Basta kay makahatag kini og kalipay sa mga mutanaw. Wala man, pero wala ka po sa mga nauna. Amo lang gusto nga makahatag mo yung kalipay sa kauban ng mga teachers. Kaya medyo nasalisod biya karoon na pa naman. Tungod aning TikTok, ma'am, nakahatag yung lingaw sa mga among kaugalingon mismo, ma'am, sa uban nga teachers para dili na mabati kung may kalisod magaling nang nabatian sa karon nga panahon. Ang ilang entry kabahin sa Teachers TikTok Dance Challenge nga gipasiugda sa DepEd Schools Division of Davao Occidental alang sa pagsaulog sa World Teachers Month. We will motivate or encourage our teachers, especially in the field, kanang naa sa ilaha ang kinaiya nga malipayon. Tungod kay kung malipayon na ang usa ka empleyado, expected na nga good ang output ba tungod kay ang aura niya, whatever challenges nga iyang maengkwentro tungod kay happy people siya or happy individual, medyo easy niya ma-overcome ang mga challenges. Alang kaninyo mga sir ug ma'am, way undang ang among pagsaludo sa inyong sakripisyo ug ang inyong mga ginatagong talento sa pagsayaw. Sayaw kikay, sayaw kikay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.